Lahi ang treatment sa taon nimo kung kwartahan ka kaysa wa kay kwarta. Aya, lahi siya. Ba't dinhira na sa kalibutan? Mas nindot kung ginarespeto ka kay tungod may Kristo ka. Di ba? Kaysa girespeto lang ka tungod kwartahan ka. Abi ninyo ang kwarta mahanaw ra, apan ang pagrespeto nga naa sa tao diha nimo dili na siya mahanaw. Lifetime na siya kung ginaila nila nga ikaw adunay baruganan, nagbarug ka diha sa kamatuoran, nailhan ka nga Kristohanon ka. Mas nindot nga nailhan ka nga nagbarug ka diha sa kamatuoran na kay Ginoo kaysa nailhan lang ka tungod sa imuhang pagkakwartahan, tungod sa imuhang pagkadunahan. Kay nga noon sa gi-after sa tao diha nimo, material ra gyapon na, mulabay ra gyapon na, kaysa kung duna kay pagrespeto sa imong kaugalingon nga makita niya diha nimo respeto ka, angayan ka nga irespeto tungod kay aduna kay lig-on nga baruganan, na kay gugma diha sa imong kinalasuluran, na kay kalinaw kalipay nga pwede nimong ma-impart ngadto sa uban ug unsa ang imong baruganan. Praise the Lord.